RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mary, 35 anyos, byuda ug may usa ka anak. Nagpuyo sa Liloan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong anak nga 6 years old. Aron isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Yan ang gibiyaan man ko nimo dong. Magusa na malami sa imong anak ani. Unsama din ako pagpadaan karon hawa naman ka dong. Mary, gusto na. Pagpakalikon tumulog alang sa inyong anak. Ate Bebeth, wala ang akong banati. Ayaw ka bala ka, Mary. Ni ako, dili ka kapasaktan. Mary, unsa man? Wa ba kay planong mo trabaho? Ang pag-eskwela sa imong anak ay nga si Daisy, apektado na. Ate, Di ba ya buti pasabot ha? Ngabi kay wa naman ang imong bana. Muhunong na sa bang imong kinabuhi. Bata ka pa, uy. Ikaw na lang ba ya ang naang imong anak? Ate Bebeth. Sige. Tagaan ta ka until this weekend para maghuna-huna og maayo. Pero unta, dili nimo isugal ang kaugmaon sa bata. Gusto si Ate Bebeth. Maningkamot ko para sa akong anak. Ako'y anak na nagsaling pa na ako. Dili mahimo nga mo give up ko. Ugma, mubalik ako report sa among trabaho. Ayaw ka bala ka, uy. Kung matrabaho ka, pwede ra ba yan imong ibilin si Daisy din hinako.
Housewife rabaya ko. Malingaw sab na siya dinhi kay naman ang iyang mga igagaw. Sila Nico ba, si Jana o si Princess? Sige, ate. Salamat kaayo, ti, ha? Way sabayan, Mary. Susday, abi yun ako mundang nakagtrabaho ay. By the way, condolence di ay. Salamat, day. Unya, kinsa may gibinan ni mo si imong anak ron. Ang ako magawa nga si Ate Beth. Dili naman kaayo, layo po na mong bahay sa ila. So, kada trabaho na ako. Ihapit na ako dito sa ila. Si Daisy. O, mayo gani kay naa siya nga makabantay si imong anak no. Mabitaw. Salamat lagi hapon ko sa Ginoo. Kay, wala hapon ko niya pasagdi. Mao jud. Mao nga laban lang jud ha. Ya, pagsuway na maginibang tanan ba? O nahibaw ko nga dili ka pasagdan atong anhing banan nimo. Salamat. Na, kumusta imong school? Okay ra. Kumusta man ka dito sa ilang Auntie Beth ni mo? Nag-playmate ni Ate Chana o Princess. Unya si Kuya Nico naman sa iyang playmate. Unya, happy ra ka? Happy ra akong baby? Happy ra, Mama. Okay, good. Unya, kay good girl man daw ka, ingon ni Auntie Beth ni mo. Mga ni, nagda si Mama or something for you. Wow! Is that fried chicken? Ay, nakatagaan yun da. Kinakasmell man ko. Suhito na gid kaayo kasbaho sa chicken, no? Ana, dali, mga haon na ta. Naglain na yung lawas, ate. Ay, lagi tan Pero mauli anak tingali ni ipahuway na ko kadiyot. Mo-absent na ng tingali ko, ate, oy. Yayo, uy. Pwede raman na ni mo ibili nining bata pa. Naara ba yang mga igagaw? Wa man na sila klase ron. Atura na sila sa pikas kwarto. Mananaw na sila sa salida. Nya magduwa-duwa. Okay ra gyud ka, te. Okay ra lagi. Nung sabi siya, mura man kag di na ko igsuod, O tuod, birthday man ni mo ron. So may plano ni mo. Ko, ante, mananghit palagi ko kung pwede ba ko nga mo under time. Kay mauntay plano na ako ba nga makipangaon ninyo sa gawas. Nala, sige. Paibaw alang unya ko kung unsa may plano ni mo. Happy birthday, day, Sige, te. Salamat. Maayo kay kitugtan kang share nga mo under time. Lagi, uy. Sabot raman sad. Ako magong giingnan nga ganahan ko nga makaspend pulog time sa akong anak karon nga birthday na ko. Pasalamat kita nga wala rin libog ang atong amo. Unya, madto na ka. Oh, Mar. Una lang ko nimo, ha. Bye. Happy birthday. Thank you. Amping og enjoy. Daisy, anak! Nak! Uy, mingaw man. Ito na ko sa kwarto sa mga bata, be. Nak! Daisy! Jana! Nakakita ka ni Daisy? I don't see her, tita. Hala, asa mo din yung bata, Natug naman ang usa din, niya ang usa kay nagtanaw og TV. Gusto. Moderate ko sa kwarto sa akong maguwang, be.
Uy, natuwag man di ay. Hinayan na akong sirang putahan kaya tingalit makamata. Husto, akong tanahon sa kwarto ni Nico. Ang pag-umangko nako nga lalaki. Mama! Oh, napinom ka. Wait, Mama ha. I will use the toilet sa... Ha? Magunsa man ka dito? Ingon man si Kuya Nico. I-wash ko na na ako vagina. Oh, unsa? Naibong gyud ko nga nung gisultihan sa akong pag-umangkon nga laki nga maguwang og 5 katuig lang sa akong anak nga pahugasan ko no ang iyang vagina. Sa akong kahibong, niditso ko sa kwarto sa akong pag-umangkon, unya slightly open man to, mao nakakalili ako. Og didto ako nakitaan nga naghubo siya tanan. Grabe gyud ang akong pangurog ato, nga wa gyud ko makasabot. Na mauli dayon mi sa akong anak aron didto ko makapangutanan niya og tarong. Unya, Daisy, yun sinahitabo. Nga pahugasan man ni Kuya Nico ang imong vagina? Yaman kipot ya vagina sa kong vagina. Ha? Ginoo ko. Unsa? Mar. Unsa? Unsay vagina sa iyang kuya? Wa man gud na siya makaila kung unsay tawag sa private part sa lalaki. Ala, uy. Noon siya manawoy. Ato dayon sa imong maguwang, sulti bay nana. Ayaw dugay-dugaya. Sige, sige. Salamat kaayo ha. O, sabot sa akong gibati, uy. Naglibog yun ko. Ay, mao na lagi to. Istoryahi imong maguwang, and then, i-update na lang unya ko. Sige, day. Salamat. Nico, is it true? Wa man may nagplay na. Si DC ba eh. Kay nagplay sa pencil. Din, yung gisod siyang vagina. Oh, dili. Unsa? Dili na mahimo ni DC niko. Ang yang gisuti nako, kamong duha sa imong playmate. Imo gani siyang giingnan nga ipawash ang iyang vagina. Wa man good. May husto na. Ate Bibet, Imo mo na i-torture ang mga bata. unsa te? Pauli na sa inyo. Wa kay utang ka bubuton. Human ko may offer nimo nga mobantay sa imong anak kung mo trabaho ka. Mao ni imong ibaws? Kung naibaw pa lang sad ko ate, nga mao ni mahitabo sa akong anak, mas maayo pagwa na ako siya gibilin din eh. Pawa din eh! Nak, kapila na ba ni nahitabo, ha? 3 times, Ma. Basta mato si Auntie Pipit. Kuya Nico will let me go inside his room, man. Nga naay ang playmate. Unsa? Si Ate Bibeth kining nag-text. Ako basahon. Mangandam diha. Kay ang parents sa playmate ni Nico mukihanin mo sa imong pasangil sa mga bata. Grabe ang trauma nga imong gihatag nila. Hasta ang akong bana. Pagkahibaw niya, mukihasad siyang apil nimo. Why utang kapuputon? Ginoo ko. Akong anak pa mao'y biktima. Uli ako pa ilang ikiha. Nabali naman hinuon. Imbis akong anak mo'y biktima, ako pa man ang ilang ikiha. Ang akong mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana. Matod sa akong anak nga babae nga 6 years old,
Gihilabtan siya sa iyang 11 years old nga igagaw nga lalaki o sa playmate pod ani nga lalaki base sa iyang pagsulti nako. Nahibaw ko nga dili pa na pwede mapriso ang iyon ana nga pangidaron, pero unsa may legal process ani nga perti mang laguta sa akong igsuon ug sa iyang bana, ingon man ang parents sa playmate sa akong pag-umangkong lalaki kay lagi naghimo-himo lang daw ko og wa kuno na buhata sa ilang mga anak. Ikaduhang pangutana, ikiha ko no nila kay nagpataka ng kong sulti o nakahatag kong trauma sa ilang mga anak. Unsa man ang ilang ikiha nako? Ikatulong pangutana, kon ila kong ikiha, makafile ba ko og counter affidavit bahin sa nahitabo sa akong anak? Kung mapamatud-an nga tinuod ang gisulti sa akong anak og ilang mga anak nga lalaki ang namakak, kinsa may manubag nga mga minor pa man ang ilang mga anak? Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may angan akong tigumon for evidence in case lang dili gid mada og settle. Wa ra man gid unta ko yung nauna nga anak-on. Ang ako lang nga as ginikanan ko, dapat lang makatudlo mis mga bata kung unsay sakto. Unya ako naman hinuoy gibali. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mary. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako kauban si Dr. Rene Obra nga muy mutambag para sa punto medikal. Ako usa ka abogada muy mutubag sa inyong mga pangutana kabahin sa punto legal. Kami ang nagbuo kauban sa ato ang mga artista og sa production center sa ato ang programa kini ang akong suliran. Unya karon kay ako man Attorney Elaine man ang naa punto legal atong pagastoryahan karong adlaw. Pero ako sang giawhag tanan nga kinsa tong gusto nga mopada sa ilahang suwat aron matambagan punto medical man or punto legal man or maski unsang punto hahala ipadana na matubag na lagi na namo ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ay lain gud na hang paagi kung saan yung pagpadangin yung subat namo. Wa gyud tay excuse and huy ay ragud mo ka ikog ay mo ka uwaw nga naa mo'y problema guys. Wa gyud exempted sa problema aning atong kinabuhi. Kitang tanan na ay gisagubang. Kitang tanan na ay giatubang gipasan nga mga suliran. Depende gina nato unsaon nato na paghandle ang atong mga problema. Ang uban galmon man, dibdibon man, mura maggakson hinuong paayong problema nga wanay laing atubangon. Kana na lang murag yung wa na lang kanang laing huna-hunaon ba ayaw ayaw. Adto ta mo focus on the positivity, adto ta mo focus on kinsay mga makatabang nato, kinsay makatambag nato, naagyud na. Ayaw gyud mo ingon nga wa nay pag-asa. Dead end na. Why naminaw nako nag-inusara ko dili gyud na tinuod guys. Ug wa man gani kay higala paminaw aning atong programa. Isuwat nas Attorney Elaine nas Dr. Obra tabang gyud mi andaming motambag if only to make you feel that you are never alone in this world. Ha? Ug naa man gani tay mga gihuna-hunang bati or ngilad ayaw divert it and always remember you are loved. You are beautiful, no? You are unique. You have a talent. You are special. Huna-huna agad in taon na, guys. Letter sender na to karong adlaw si Mary. Naa din ha, nagpuyo sa Liloan. Kumusta man in taon mo din ha? Sa Liloan, hintaot unta, labi nagkatong mga apektado sa baha. Hinay-hinay lang yung tagbangon, dasig lang, kugot nga, pagtuo o pagampo lang yun, guys. Mahuman ragyod ni. Sama sa akong giingon sa una, unsa manggani kang ngit-ngit ang kagabihion. Muabot ragyod ang panahon nga musidlak gyud ang adlaw. Paabot ta. Samtang ka paabot ta, dasig ta, og magampo ta, magsalita. Now, naani siya'y anak nga 6 years old kani si Mary nga moy ato ang letter sender. Now, una niyang mga pangutana, ang kani medyo nahilabtan magud ni ang bata. Medyo masela ni ha, tabi-tabi ta, pasing tabi sa mga nahitabo kay medyo minors baya ang mga involved ani sa drama nato sa kahanginan kaganina, no? Mo po ang mga pangutana. Kay iyang anak mo may babae, 6 years old. Gihilabtan siya ug usa ka 11-year-old nga igagaw nga laki ug playmate pod nila nga laki, no? Basin sa iyahang pagsulti niya. Nahibaw siya
nga dili pa na pwede mapriso kuno, no? Kibaw man siya, nga di pa pwede mapriso kay minor man ang pangidaron. Pero ang yan lang kung gusto mahibaw-an, unsay legal process ani nga perti mang laguta sa iyahang igsuon ug sa iyahang bana ingon man ang parents sa playmate sa iyang pag-umangkong laki kay lagi naghimo-himo lang daw ang bata. Now, pwede ba yun na nato ipa-evaluate by a child psychologist o ipa-evaluate po sa DSWD kung nagsulti tinuod just to show, no? And tinuod wa gyud liability kay minor man, no? And labi na nga maglisod pag gyud tag-ingon nga nananibuot, no? Ang 11 anyos. Pero di pud ta kaingon nga namakak pud in town ni ang size, no? But it can be evaluated by the DSWD, no? Kay or a psychologist or a psychiatrist kay ma-evaluate man na nila kung naabag yung trauma, no? Psychologically, mentally, or even physically on the part of the child. By the way, ako and I think Dr. Obra will agree with me, nga kung tinuod yun nga, Mary, na inahitabo sa imuhang anak nga 6 years old, kinahanglan dadun na nimo dito sa usa ka psychologist, child psychologist, para ma-debriefing. Kay wa gyud ta kibaw og unsay epekto ana niya sa iyahang mental health growing up later on. Daghan kitag instances baya guys nga naay history ba nga naabuso ang bata pagkagamay unya wa na address ba nahimong nymphomaniac ang bata pagkadako, nahimong kanang gusto lang magprostitute or napoy uban nga nahimong lesbian or hater og lalaki tungod sa experience niya, no? Or mausab ang behavior sad sa bata. So we need to address, di na nato pwedeng atinon ay okay raman kay gaduwa naman og balik, ayaw kay wa gyud ta kibaw. Karong mga panahona we take mental health, psychological problems and issues seriously. Kana nga na inahitabo, need na i-debrief in town ang bata. Ha? Ayaw paglangay. More than kaning mga tubag nato sa imuhang pangutana, I hope mutuman ka ani. Ikaduhang pangutana, ikiha kuno ko nila, kay nagpataka kog sulti, nga og naghatag kuno kog trauma sa ilang anak, unsa man ang ilang ikiha nako, wala. Kay ang imuhang gisulti basi man sa gisumbong pud in town sa bata nga anak nimong 6 anyos, og di makihang ila, ikaw na noon, dili. Wala sila'y makihan nimo, no? Nothing. Ay kaguol anak. Ikatulong pangutana, kung ikiha, makafile ba ko og counter affidavit bahin sa nahitabo sa akong anak, kung mapamatud-an nga tinuod ang gisulti sa akong anak og ilahang mga anak nga lalaki ang namakak, kinsa may manubag nga mga minor maning. Kibaw ka, manubag, di man gani manubag ang minor, pero pwede manggod manubag ang ginikanan for the civil damages, no? For example, kay sila may naay responsibility kung naay mga nagasto para pagpatambal, pagpadoktor, kato kung gingonin mo nga child psychologist ang bata para ma-assess, pwede kita mga yung danyos. Unya ang danyos, ang ginikanan ang mubayad. Ikaupat, og katapusang pangutana, unsa may angay na akong tigumon for evidence in case dili gyud madala og settle. Wala ramang gyud unta ko'y huna-huna nga dakon. Ang ako lang nga as ginikanan, dili dapat makatudlo kuno unta sila sa bata kung say sakto. And I agree. Sakto, dili nga ilahang konsentihon, no? Nga ikaw naman noy gibalik kay na hurt pud na sila kay. Syempre they're also protecting their child, pero sayop ang ilang pamaagi pagprotektar sa ilahang bata. The more nga imuhang tabunan ang bata sa sayop nga iyahang gibuhat, the more na sila hinuon mag-think nga okay ra din na buhaton na, no? They will be a menace ug salot sa society when they grow up. Unsa man nga klaseng ehemplo. No, kay total unsa matong kagulan nga di man na sila mapriso. But we have to tell them if they really did it. To tell them and make them understand that what they did was wrong and they cannot do it again, no? So, for us to evidence, I think you really need to talk to the child, ipaadto na, like I said, to a psychologist, kuha pud og DSWD, social worker para ma-assess ug ma-evaluate to verify kung nagsulti ba ang bata sa tinuod or wala, no? And kung mapamatud-an man gani nga naagyoy nahitabo in town nga bati sa imuhang anak, like I said, please, more than focusing sa pag-file og kaso nila, arita focus sa bata nimo kay siya ang biktima. Atong paningkamutan nga dili unta na makaapektar sa iyahang mental, psychological ug sociological nga emotional pod, no? Nga well-being ang nahitabo sa iyaha. At least kana nga part duty na nato as
parent. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.